Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlong Domingo kaninyong tanan o Happy New Year sa atong simbahan. Mga igsuon, karon nga Domingo atong gisugdan ang bag-ong tuig o liturhikanhong panahon. Ang panahon sa Adbyento, kansang timailhan mao ang korona sa Adbyento or Advent wreath. Diha sa pagsindi sa unang kandila sa korona, nining bag-ong panahon sa Adbyento, giawhag kita sa pagtukaw ug pagbantay alang sa pag-abot sa atong Ginoo. Dili kaduha-duhaan ang pag-abot sa atong Ginoo. Apan sa unsang paagi o takna siya moabot, kana wa ta masayod ug wani usa kanato nga nahibalo. Ang atong paningkamutan nga makaplagan kita niya nga andam ug angayan sa iyang pag-abot. Pinaagi sa pagdawat sa kamatuoran nga kita mga piniyalan lamang ug dili tag-iya sa gahom ug sa mga butang niining kalibutana. Ug ang pagbuhat subay sa kaayo ug katarong. Busa mga igsuon, maayong pagpangandam ug pagpanaw nining panahon sa Adbyento. Dungan sa mga intensyon nga gipadangat nining Santos nga Eucharistia ug ang mga intensyon nga anaa sa inyong screen, ato usab itugyan ngadto sa Ginoo ang tagsa-tagsa nato ka mga hunahuna, mga laraw ug mga pangagpas sa kinabuhi. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kog dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat
ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot sa mga nagtuo kanimo, nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat ug maayo, aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimo silang tako sa paglingkod sa iyang tuo diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay ikaw mao ang among amahan, bisan tuod wala makaila kanamo ang among katigulangan. Si Abraham ug si Jacob, ikaw kanunay maoy nagluwas kanamo. Ginoo, nganong gitugutan mo man, nga may salaag kami gikan sa imong dalan. Ug mahimong mugahi ang among ulo, nga maoy nakapawala sa among kahadlok kanimo. Tungod sa imong mga alagad, kaluy intawon ang imong katawhan. Naisama kami sa mga tao nga wala mo harii, ug dili mo katawhan. Mangurog sila sama sa tubig, nga mubukal kung initon. Ngari og ipadayag ang imong gahom ngadto sa imong mga kaaway, aron mangurog ang kanasuran. Sa dihang naghimo kag makalilisang buhat, nga wala namo paabuta. Nanaog ka, og nangurog ang kabukiran tungod sa kahadlok kanimo. Sukad masukad wala pagayoy nakadungog, ni nakakita og Dios nga sama kanimo. Dios nga motabang ni adtong mosalig kanimo. Kay mutan mo ang nagkinabuhig matarong, ug nagtuman sa imong sugo. Nasuko ka sa dihang nakasala kami, ug nagpadayon kami sa pagpakasala. Sama kami sa taong sad-an, ug ang among matarong nga buhat, ingon lamang sa hugawng pahiran. Nangalaya kami daw dahon, ang among pagkadautan daw hangin, nga mipadpad kanimo.
Wala gayoy misangpit sa imong ngalan, ug mibangon aron pagkupot kanimo, kay gilingiw mo man ang imong naong, ug ipisagdan mo kami tungod sa among mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakita kami sa imong naong, ug maluwas kami. Kanimo, ug maluwas kami, ug magbalantay sa Israel. Amati kikan sa imong trono, diha sa kerubin pagdan-an. Dasigang imong gahom, ug marikaron pagluwas kanamo. Ginoo, pakita kami kanimo, pakita kami sa imong naong, maluwas kami. O Ginoo, sa kagahuman, dungawa kami pag-usap gikan sa langit. O tanawa kami at imana pagayo kining parasan. O bantay ang talon sa imong kamot nga tuo, ang anak sa tao nga imong gihimo makusganon. Pabalika kami kanimo, pakita kami sa imong naong, maluwas kami. Matabangan tani mo ang tao sa imong tuong kamo. Pinagi sa anak sa tao nga imong gihimo makusganon. Unya dili kami mapahilayo kanimo. Tagay kami bagong kinabuhi, ug sangpito nimo ang imong ngalan. Ginoo, pakita kami kanimo, pakita kami sa imong naong, ug maluwas kami. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unya unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay, nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe mahitungod kang Kristo, nakagamot na kaninyo.
ug tungod niini nakadawat kamo sa tanang panalangin, samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan, aron wala na unyay kasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ng Diyos nga nagtawag kaninyo, aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay ug pagtukaw kamo, kay wala kamo masayod kanus-a kini moabot. Sama kini sa usa ka agalon nga mupanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mugikan, hatagan niyag buluhaton ang tagsa-tagsa ka mga sulugoon o pahimangnuan ang gwardya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibalui kanusa ang agalon mo pauli, sa hapon ba, sa tungang gabi ba, o sa dili pa ang kaadlawon, kun sa buntag ba. Kung mokalit siya pag-abot, kinahanglan nga dili kamo niya hikaplagan nga mga tulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko usab sa tanan, busa pagbantay kamo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Mayong adlaw kaninyong tanan, mga igsuon. Karon mao ang unang Domingo sa Adbiento. Tuguti ako pagpaambit sa akong kaugalingong kasinatian sa pagpangandam, isip atong sinugdanan sa atong pagpamalandong karong Domingguha. Mga igsuon sa kadaghan na kayong kahigayunan, isip usa ka pari, isip usa ka relihiyoso, ako natahasan nga mangandam sa mga dagkong kasaulugan sa among parokya o sa among congregation. Mga igsuon, sa akong pagbalik-tanaw sa maong pagpangandam o sa maong kasaulugan, kasagaran akong makita sa akong kaugalingon nga ang akong kusog og panahon nahurot sa pagpangandam, nga pag-abot mismo sa adlaw sa kasaulugan, kapoy na kaayo. Nga sa mismong adlaw sa kasaulugan, mga igsuon, wala na ko'y laing gusto kundili mahuman ang maong adlaw aron makapahuway na, makatulog na og tarong ug hayahay na pagbalik ang among pagbati. Mga igsuon, maupod kini ang atong hinumduman sa panahon sa Adbiento.
nga ang Adbyento dili pa mao ang Pasko. Kasagaran sa atong kasinatian, kung atong lantawon ang mga niaging minlabayn katuigan, kasagaran mahurot ang atong panahon og kusog sa Adbyento. Pag-abot sa Pasko, mga luya na kita. Nga ang Pasko, nga imbis magsugod sa December 25 hangtod sa first week of February, mahimo na lang usa ka adlaw, duha ka adlaw, kay gipangkapoy na mga igsuon. Maunta kini ang atong mahinumduman karong tuiga sa atong pag-andam sa pagsaulog sa Pasko. Nga karong Domingguha hangtod sa December 24, panahon sa pagpangandam, dili paghurot sa atong kusog og panahon, aron aduna pa kitay igong kusog og kalig-on sa pagsaulog sa misteryo sa pagkatawo sa atong Ginoo. Dili kalikayan mga igsuon na mutambong kitag mga party og nagkalain-laing kasaulugan, tipik og kabahin kini sa atong kultura isip pagsaulog sa Pasko. Pero mga igsuon, ang atong mga pagbasa karon naghatag ka natog igong pahinumdum kung unsaon nato pagpangandam ang pag-abot sa atong Ginoo. Una, atong paningkamutan nga sa espirituhanong pamaagi, atong mahilinya pagbalik ang atong kaugalingon sa buot ipabuhat sa Ginoo para kanatong tanan. Mga igsuon, makapangutana kita, unsa may pasabot sa pag-abot sa Ginoo sa atong kinabuhi? Aduna pa ba kini gahom nga mutandog sa matag usa kanato? In other words, mga igsuon, we are invited by our celebration this year not to equate the Christmas season with parties and external celebrations, but rather an internal journey of making our faith in Jesus more profound. Ug sa unsang pamaagi man kini nato pagabuhaton mga igsuon. Ang atong unang pagbasa ug ikaduhang pagbasa nagpahinumdom kanato niining importanteng butang. Ug himuon nato kining atong pag-ampo isip tipik ug kabahin sa atong pagpangandam sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatawo sa atong Ginoo. Gikan sa atong unang pagbasa ug ikaduhang pagbasa, makuha nato kining maong mga pag-ampo. Ginoo, nahinumduman namo ang imong kaayo ug panabang kanamo. Duawa kami pag-usab ug tiguma kami diha kanimo. Sama sa yuta, hulmaha kami pagbalik diha kanimo Ginoo. Buot pasabot mga igsuon, ang sakto o pinakakristohanong pagpangandam diay sa pag-abot sa Ginoo, mao ang atong pagpangutana sa atong kaugalingon kung ang atong tagsa-tagsa kapulong ug pamaagi nahulma ba sa presensya sa Dios. Ikaw ug ako ba, nahimo ba ang presensya sa Dios taliwala sa atong pamilya ug taliwala sa atong tagsa-tagsa ka mga katilingban? Kini mga igsuon kung atong matubag ug mapamalandungan sa matinud-anong pamaagi, magdumdum kanato sa Kristohanong pagsaulog niining panahon sa Pasko. Gamiton unta nato kining taas nga panahon sa Adbyento aron tubagon kining maong pangutana. Aron pag-abot unya sa Pasko sa pagkatawo sa Dios, aduna pa kitay igong kadasig, igong kusog ug igong panahon nga masaulog sa iyang pagkatawo. Mapuy-an unta nato kini mga igsuon, hinaot pa unta. Si Kristo mianhi aron pagluwas kanato og misaad nga siya mobalik. Magampo kita sa kanunay, mahinangpon kitang musugat kaniya. Sa matag pangamuyo kita moingon, umari ka Ginoong Hesus.
nga ang pagsaulog nato sa Adbyento, mag-abli unta sa atong mga kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga ang kahayag ni Kristo mo danag sa kangitngit sa sala, magampo kita sa Ginoo. Nga kining korona sa Adbyento, magpahinumdom unta kanato sa kanunay nga pagpangandam sa pagbalik ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga sulod sa panahon sa Pasko, mapuno unta kita sa kalinaw ug kalipay, diha sa atong pagpaningkamot sa pagsunod sa pagtulunan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, ang imong simbahan malipayon nga nagpaabot sa manunubos, nga midanag sa among mga kasing-kasing, ug miwagtang sa kangitngit sa kasalanan. Ibubo kanamo ang imong mga panalangin, samtang kami magsindi sa mga kandila ni ining korona. Hinaot unta nga ang ilang mga siga, mulamdag sa kahayag ni Kristo, ang Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan, sa ingon matabangan kita sa pagpangandam alang sa pag-abot sa Ginoo. Sa matag pangamuyo, muingon kita, Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang simbahan, dili unta mapakya sa pagpahinumdom sa mga matuohon, nga magmabinantayon, magmaampuon, ug mamakugihon sa paghimog mga maayong buhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga isip katilingbang matuohon, dili unta kita mapakya sa pag-ila sa pag-abot ni Kristo, diha kanila nga atong mahimamat matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga magmanggiluyon kita ngadto kanila, nga nakasinatig mga kalisdanan sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga idaran, ang mga nag-inusara, ug ang mga masakiton, makasinati sa makaalim nga presensya ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay, makahimamat kang Kristo, diha sa ilang pagpanaw padulong sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong gugma. Ginoong Dios, ihatag kanamo ang bag-ong panglantaw
samtang malipayon ug malaumon kaming nagpaabot alang sa pag-abot sa imong anak si Jesucristo nga among Ginoo. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagkain pagtibaya sa inyong natin, alang sa atong kasalanan santos sa simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulo sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtawo, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipaambita ang timaan sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Lawas ni Kristo.
Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, sa ngalan na usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto ni Reverend Father Mark Zarate OFM, ang kasamtangan nga kura paruko sa parokya ni San Vicente Ferrer dinhi sa Sambag Dos ni ining syudad. Og daghang salamat sa atong choir, ang Brothers of San Pedro Calungsod Choir. Ngadto sa atong mga lektor gikan sa parokya ni San Vicente Ferrer og sa Association of Pauline Cooperators. Og sa makadagang higayon,
Daghan og kinasing-kasing nga pasalamat sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, sa mga higala, sa among mga higala o mga kaila, ingon man kaninyo nga nag-effort, nanawag o nangita sa among dapit, aron lang mo share sa inyong blessings, gikan ni Lord, aron mapadayon ang paghatod sa santos nga Eucharistia, alang sa atong mga kaigsuunan, nga adunay mga kakulian sa panglawas, o sa atong mga kaigsuunan, nga dili makatambong tungod sa lain pa nga mga kakulian. Alang sa buot nga mutabang, anaa gihapon sa inyong screen ang among account name, account number, ingon man ang GCash number. Ang Dios magbalos sa inyong kaayo o kamanggihatagon. Maayong pagpanaw nining panahon sa Adbyento. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang atong santos nga misa. Puy-an nato ang presensya ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will be Father who was with you. You will be always within my hand. Take your heart and give it all to me. Strong and constant is my love. Strong and constant is my love. Should you wander far away from me, I will search for you in every land. Should you call, then you will truly know. Strong and constant is my love. Strong and constant is my love. Only God can make you happy. Only God can love you truly. Only God can teach you fully. Only God can embrace you tightly. Come, He's searching for you. Come and for Him too. Come and listen to Him. Come, follow Him. Do you ever wonder what keeps them going? Their life may seem ordinary, a routine. But behind this ordinariness is the love of God that moves them on. It may be tiring sometimes, but it's never boring. Do you know why?
It's simply because they believe. They believe that whatever they do, it could bring people back to God. Let us be convinced that this apostolate calls for a superior spirit of sacrifice and deeper piety. Efforts will prove fruitless, and there will be misunderstandings from many sides. You will not have the consolation of seeing its fruits in the present, only at the end of your lives. How many people there are in the world who do not know and love the Lord? Apostles are needed. At the heart of every Pauline lies the confession to save souls. Daughters of St. Paul, 100 years of foundation.